Galatians chapter 6 and verse 7. Kung nana, say amen? Panamanindok paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Galatians chapter 6, verse 7. English unawa sa ikaduha. Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. And let us not be weary in well-doing. For in due season we shall reap if we faint not. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Kasi ayaw pagpalingla, ang Diyos dali mabugal-bugalan. Kay bisan unsa nga ang tao nagapugas, kana iya usab nga pagaanihon. Kay siya nga nagapugas, nga to sa iyang unod, gikan sa unod, magaani sa pagkadunot. Apan siya, just stand up. Stand up. Be part of church. Apan siya nga nagapugas, nga to sa Espiritu, gikan sa Espiritu, magaani o kinabuhi nga walay katapusan. O dili kita magakaluya sa pagbuha og maayo. Kay sa tugma nga panahon, kita magaani kon kita dili maluya. Busa, samtang kita dunay kahigayonan, magbuhat kita og maayo ngadto sa tanang mga tao, ilabi na ngadto kanila kinsa iya sa panimalay sa pagtuo. The message comes from verse 9. If we faint not. Kung kita dili maluya. The word faint there is the idea of give up and quit. Mag-collapse gyud ka. That's the idea of faint. It's magundang. That's the idea of fainting. If we faint not, it means it doesn't just mean be weak. It means collapse from weakness. Kung kita dili maluya. Magapo na ta? Dayon mo. Magalingkod para sa nansay karong gabi. Father, we need you tonight. Please bless the message. Please fill me with your spirit as I preach. Lord, you know I need your help. And Lord, the devil's tried real hard today to discourage us, and you gave us the right message for that. Help us, Lord, not to be weary in well-doing. And when we do get weary, help us to continue and not faint. Holy Spirit of God, would you please fill me with your power. Bless the message. Give me a clear mind, Lord, as I tell this simple story to teach a great truth. I love you, Lord. Please, God, help me right now. I need your power. Bless the message. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Ang mansay karon gabi, lahi sa daghang lain is kind of a parable. I'm going to tell you a story. I preached a message like this a few months ago. I'm going to tell you a story about a little farming community called Mabungahon. Can you put that on the board for me, Miss Gillette? Mabungahon. Kamay nga area, kita Mabungahon. Na dito sa nindot nga walog, a beautiful valley, very good place for farming. Nindot nga lugar para sa farming na gipalibot ang walog sa mga bukid o kung mag-ulan na, nagdaghang sapa na nag-agi, what's the word? Nag-agas, I guess would be the word. Nag-flow, nag-agas dito sa walog. And it was a great place for farming. So the name of the area was Mabungahon. Diya sa Mabungahon nga ay upat ka farmers, silang tanan, ang ilang crop, their work was raising corn. Silang tanan, nagtanong, nag-raise sa mais, di ba? Mais. Not mice, that's different. Lahi ang mais, mais. All four of these men were corn farmers. I'm going to have Gillette write these on the board for me. First man, the first farmer's name was Mr. Madalion. Mr. Madalion. And then the second was Mr. Maluyahon and Mr. Muluanon. Who understands the word Muluanon? Muluanon. I can't say it. Muluanon. I mean,
I mean, you know what that means? Okay, kita nagsalit sa pulong mulo. Magreklamo. So, mulo anon is ang tao nga magreklamo. The word in Vinisaya was muk-anon. Does anybody know muk-anon? I like muk-anon better. It's easier to say. Wala mong kabalo. Kasi sa buwanok yun. Ikan sa sabu. So, we have Mr. Madalion. Mr. I can't talk tonight. Wow! Maluyahon. Mr. Muluanon. And last, Mr. Maoswagon. 4 farmers. Same work. Same valley, the valley of Mabungahon. These 4 men, sa niabot ang panahon sa pagtanong, what we call it, ting pugas, ting pagos. I can't speak Visayan tonight. That is not good because my whole story is Visayan and my mind is tired. 4 coffees, no nap, busy day. Okay. We'll try. Ang panahon sa panahon ang ting pugas, diba? Diba? Diya sa panahon sa pagtanong, sa pagpugas, all 4 workers worked hard. Silang tanan, farmer, mag-uuma, farmer, ang tanan, mag-uuma. All 4 of them, magpugihon silang tanan. Walay nagatapol, walay tapulan, silang tanan nag-work. They went in and they cleared the fields, and they cleared out the weeds, and they gathered the rocks. So nag-andam dito sa ilang kawalingon mga umahan. Matagtaw na yung kawalingon na umahan. Silang tanan nag-plow sa ilang fields, and they got it ready. I can't think of the word daro, diba? Daro. Nagdaro sila sa ilang mga umahan. They got it ready, and last, they got their best seed. Nagkuha sa ilang pinakamayong na pugas, liso. Nagkuha sa ilang pinakamayong na liso. Kung nagbutang dito, nagtanong na, they got it just right. They planted their seeds, and then they waited. Kanang kinabuhi sa farmer. Daghang trabaho, makugi yung Diyos, work hard. And then, you wait. Basing kailangan mo kuha sa mga weeds, basing mag-ibot sa mga lain plants nga magtubog dito. But the big work is at planting time and harvest time. And then you wait. Basing magbutang og tubig, magbubo og tubig, but then you wait. And they waited. After 3 or 4 days, Mr. Medallion began to get frustrated. Dalit na huro ang iyang pasensya. Nag-start siya na balaka. He started asking, ano ang problema sa akong mahan? Wala pa'y tanong, ako nagtanong sa liso. Wala pa'y plant, wala nagtubo. Ano ang problema? Why isn't anything growing? What's wrong with my field? 3 or 4 days long. How many have ever planted a seed and watched it grow up? It takes 1 or 2 weeks normally before the seed comes through, depending on where you are and what kind. In America, it can take like 2 weeks. Nagtanong siya sa matagbuntag, naggawa siya, naglantaw sa iyang umahan. Wala pa isa! Ang problema sa akong pasin na sayo ko sa akong pagpili sa liso. Maybe I chose the wrong seeds. Maybe I planted the seeds too deep. Basing lalong yun, nalubong yun, dalit yun mo tubo. Basing shallow lang. What is shallow? Shallow. Dili lalo. Ha? Mabaw? Basing mabaw ra. Basing kulang. Maybe it's not deep enough. Basing kulang ang tubig. Basing kailangan ko magbutang mas dagang tubig, magbuwag to. Basing naisubro ang tubig. Wako ka pala! O, sa problema sa akong mahal! Ngayon nag-start siya na balaka. Kung akong mga liso, mo tubo, mamatay akong pamilya, kung nako, pagpagkahon sa akong pamilya, kung sa akong buhaton. Nag-start siya, nagduha-duha. Ipapasin dapat ko mo, kupalhin sa dakong syudad, mag-work sa normal job, aron na sweldo, matag Friday, mas mayo na. Hula siya. 2 weeks, niabot na. O ang mga tanong, nag-start. Nakita na ang mga blades, naggawas, I don't want to say naggawas sa yuta. The sign is horrible tonight. Maybe I should just preach in English, but the sermon's half the sign.
Nakita na ang mga tanong diha sa tibok field na kayo. Ang iyang mga silingan, Mr. Maluyahon, Mr. Muluanon, Mr. Mauswagon, silang tanan, sisi! Nabalaka ka, wala yas! Sisi, nagtubo na, okay naman ka. They said it's gonna be fine, wala problema. Pero si Mr. Medallion, he still wasn't happy. Nabalaka, gihapon siya. Ang mga tanong gamay ra. Wala corn diha. Nagtanong ko corn. Wala pa'y corn. Ang yang silingan na yun, corn mara, wala ka. Okay naman. Seeds grow slowly. Dili ka mo tanong karon mo ani ugma. Kinanong time. Nagreklamo siya nato ni Mr. Mauswagon. This is taking forever. Dugay yun eh. Kano sa makakuha ko sa akong corn? Mr. Mauswagon's answer is quiet and calm. Yang gisulti, ang pag-ani, mobot sa saktong panahon. Pasensya na lang. It takes time for corn to grow. Pero nasabog gihapon, Mr. Medallion. Tanawa! Kamay kay! Ang mga weeds, basta ako kahit ako mga tanong! Mauswagon na tuwat pinuot. Usay, kinangan ka mo ibog sa mga weeds. Pero, pasensya na lang. Nga! Hindi ko ganun mag-waste sa time sa magkuha sa mga weeds. Kamay kayo mga tanong na ko. Mr. Medallion just couldn't wait. The plants grew, but not fast enough for him. One day, samok gyud siya. Siya nagkuha sa iyang car, and he drove off to a city not far away called Kapaspas. You write that on the board for me, Miss Gillette. Nag-drive siya sa syudad. As in 1 hour, itawag Kapaspas. It's right next to it. Yep, right there. Dito sa Kapaspas, nag-apply siya sa job dito sa grocery store, sama sa Prince or Belleza. And right there that day, the owner of the store offered him a job, 180 pesos per day, to work in the grocery store. Nagpuno na siya. Well, wa ko'y sweldo karon, wa ko sure nga kanamon mutubo, kasi mas mayo 180 kaysa wala. Nagdawat siya sa job. Nag-abang siya sa gamay na apartment dito sa Kapaspas. And he never went back to his field again. Wala jud siya nibalik sa iyang umahan. In the meantime, samtang si Mr. Medallion nag-start sa iyang trabaho dito sa Kapaspas, ang corn, ang mais dito sa mabungahon, nagpadayong na nagtubo. The weeks and the months began to pass by. The corn, ang mais dito sa umahan ni Mr. Medallion, nagtubo, ihapon. The corn grew, and pretty soon the corn was up at the knees, maybe a little bit higher. Mr. Mauswagon, Mr. Maluyahon, Mr. Muluanon were very pleased. Nalipad yun silang tanan. The corn's growing. We're gonna have a good harvest. This is a good year. Dayon na problema. One day, the rains stopped. Uskadlaw, duwakadlaw, tulukadlaw, 5 days, 7 days, walay ulan. Ang tanan nilang tubig dito sa mabungahon, magikan sa ulan dito sa bukid, dayon mo muagas dito sa mga sapa. Pero walay ulan, nanay, drought. Does anybody know the word hulaw? Drought, kulang ang tubig, kulang ang tubig. Gillette doesn't know that word. What's your education? Pretty soon, 2 weeks, 3 weeks, walay ulan. The corn began to wilt. Nag-stop nga nagtubog, nag-start nalaya na. The only place you could get water was at the river at the bottom of the valley. Naisuba dito sa ubos. Si Mr. Mauswagon, Mr. Maluyahon, ug Mr. Muluanon, silang tulo,
nagkuha sa ilang trucks or tractors, and they got barrels and buckets, ug nag-drive nga dito sa suba, they fill up the barrels, they bubalik sa ilang umahan, mukuha sa tubig, ikan sa barrel, they carry it, balde lang, magbubok sa tubig dito sa ilang corn. Listen good. Matagalaw, kinang sila mo, dala o tubig. Gikan sa suba, aron dili mamatay, dili malaya ang ilang mais. As they worked day by day, si Mr. Maluyahon, na-discouraged good siya. He began to wonder, will it ever rain again? Or, kinahanglan ta, mohimo ni ini, matagalaw hangtod sa ting-ani. We have to do this every day until every day go to the river. Matagad lang, mukwa sa tubig, ibutang sa barrel, dalan natin sa umahan, mukwa ka sa barrel, magkawin sa balde, And the more he thought about it, the more certain he became this drought would continue forever. He started thinking thoughts like this: mas mayo pa kung ako magundang karon. Pakyas ko sa katapusan. I'm going to fail anyway, so why not? I can't do this for the rest of my life. Di kaya na ako magpadayod. I can't do this for the rest of my life, and I don't want to. One day, he made up his mind. Naghimo siya sa decision. Naglakaw siya, palayo ikan sa iyang umahan. Naglakaw siya nato sa bus terminal diha sa lungsod. Sulod sa bus terminal, siya nagpalit sa ticket padulong sa syudad gitawag kaagi. Kaagi. Kung saan mong kaagi, that's the past. Diba? You see, ang iyang kinikanan nagapuyot diha sa kaagi. Ang ilang balay. And he thought, makabalik ko sa balay sa akong kinikanan, magstay uban sa akong mga kinikanan, o okay naman kung walay pag-ani, magstay ko uban sa akong kinikanan. He thought he could go back and live like he lived in the past. Can I just teach you a truth right here? No, you can't. You can't go backwards. When you graduate from high school, you can never go back to high school again. And if you go home won't be the same anymore. Mom and Dad will say, nga naman wakay trabaho. Nga naman nagsige na nagtapol. Diba? You can't go backwards. But he thought, I can go back to the past. Magabalik ko sa akong kaagi. Ipila ka adlaw, nilabay nga. Kuman siya nagbalik sa iyang kinikanan. And syempre, yung tanay-tabo, ang ulan nagbalik. Naitagong dito sa kalangitan, kusong ulan, and once again, Mabungahon became a fruitful place. Ang mga sapat na namala sa unang uga na karon nag-agas gihapon. And ang mais sa mga farms dito sa Mabungahon nagtubo pag-usap. The drought was over. I learned a new word for that. Pupos. Pupos. Napupos na. I forgot the word for drought now. Hulaw. Ang hulaw, napupos na. Sakto ba? Nasaktan ba? Brother Michael likes it. Brother Michael worked in farming. He understands all this stuff. Excited to shot. And the drought was over. Watch now. Wala na drought. Nanay ulan. But Mr. Maluyahon was gone. Nagundang na, nagbalik sa kaagi. Ang mais, nagatubok pag-usab. Pero wala siya nakikita tungkol wala siya dito. Ibalik siya sa syudad sa kaagi. Mr. Madalion's corn, nagatubok po. Pero wala siya nakikita tungkol na siya dito sa kapaspas. Kulang ang iyang presensya. Huwag na siya sa syudad sa kapaspas. Si Mr. Mauswagon o Mr. Mulutanong ra napa dito sa Mabungahon. Ang corn nagatubo. Ang pag-ani haduol na
Nalipad yun sila. One day, tuol kayo sa panahon sa pag-ani. Nagadoon sila sa talugdog. Kaya sa halayo. Bukabalo sila naibagyo padulong. O ilaga po. Naibagyo na padulong. The two remaining farmers, Mr. Mauswago and Mr. Mulukanon, began preparing for the storm that was coming, a powerful storm. Sila nagtawon sa bintana, sa kahoy, so that the wind wouldn't break the windows, or flying tree branches would not break the windows. Nagsaka sila dito sa atop, naglanta sa atop, para magsiguro nga igo ang mga lanta nga dali malupa ang atop. Diha sa bagyo. Ngayon ang bagyo, niabot na. Sulod sa ilang balay, silang duwa nakadumok sa kusog nga hangin sa gawas. Nagadoon sila sa talugdog. Nakita ang kila. The wind blew and the rain fell and the trees bent in the breeze. Was that nabawog? Nabawog diha sa hangin. Next morning, human sa bagyo, sila nigawa sa ilang balay arong maglanto sa ilang umahan. The damage in the field was severe. Dako ang kadako diha sa ilang umahan. Naay mga bahin sa umahan nabaha gyud. Naay laing bahin nga ang tibok rows, entire rows of corn na ibot na. Ibot na. It would take days, maybe weeks, to repair all the damages. Si Mr. Mauswagon naglantaw sa umahan. Ibalik siya sa iyang balay, nagkuha siya og shovel, laing mga galamiton. Ibalik siya sa iyang umahan, and first he said, kinahanglan ko magkuha, what is the word we use for drain? Magpaawa sa tubig, ikan sa field, sa akong umahan. So you gotta show, nagkalok siya og gamay nga canal, ikan sa iyang field, aron tubig mo awas. Then he went back and got down on his hands and knees and picked up the first stalk of corn that was so close, being red. Doon kayo, pwede maani. He took it, he stood it up, and what's the phrase you taught me earlier, Gillette? Gibalik, tanong? Gitanong balik. Gitanong niya balik ang iyang mga one by one. Mga tanong. Tugay yun. Pipila ka adlaw, dayon siya. Until it stood all the corn back up, drained all the water out. Sa diha si Mr. Mulukanon, niabot sa iyang field. Tindog lang siya ang nagtutok. Wa siya nakatuo na kini nahitabo kaniya. Huno-huno siya sa iyang kaugalingon. Una na drought. Balik-balik sa suba, balik-balik, magdalat sa mga balde. O karon, sa una kulang ang tubig, karon sobra kulang ang tubig. Nagreklamo siya sa iyong kaugalingon. What's the word? I lost the word, but magulbul. Nagbulbul jud siya. Nagtanaw siya sa iyong umahan. Tanani ang work, nadaw good. It would take days, more like mga simana sa pag-ayo, sa tanan, na gidabot diha sa ka bagyo, sa ka gabi. Siya naghuno-huno, dili patas ni. Dili patas. Sa sapet! Ngayon, naglakaw siya nato sa iyong car. Nag-drive sa iyong car, pila ka kilometers lang sa gamay nga lungsod. Dili matahom ang lungsod. Pipila ka buildings lang, maot ang tanan. Kana nga lungsod, gitawag pangluod. Niabot siya sa lungsod sa pangluod. It's like what's pangluod. Like, you kids understand pangluod? Not giluod, pangluod. Meaning, sa English, sulking. You feel sorry for yourself. Dito sa pangluod, nangita siya sa
pension house. Nakikita siya sa daan, pension house. Wala ay tao ganahan magstay dito. Niyabot siya dito sa pension house. Nag-aabang siya sa room. Sulod sa iyang bagong kwarto. Naghigdaan ng gahig yun. Wala ay mattress kahoy ra. Us kalingkarang ra. Wala ay bintana. Wala ay paintel sa mga bongbong. Kung nagstay siya dito, dugay kayo. Mga semana, mga bulan. Pero samtang na si Mr. Muluanon dito sa pangluod, si Mr. Mauswagon napa sa mamungahon, nagahula para sa pag-ani. I can't say, Muluanon, naglingkod niya sa maot na kwarto, nangluod kabahin sa iyang bad luck. Gillette taught me a word for bad luck, but it's very hard. Pagka di malason. Pagka di, kita nagsagot niya na, pagka di malason, bad luck. Naglingkod siya, feeling sorry for himself in the city of Pangluod. Samtang na siya dito sa Pangluod, si Mr. Mauswagon nag-finish sa iyang work diya sa umahan. Ug ang corn nagpadayang na nagtubo. The corn, ang mais diya sa mabungahon, nagatubo yapon. Pero si Mr. Madalion wala nakakita ni Ana. When nag-work siya, diya sa kapaspas para sa 180 pesos per day. Ang mais nagtubo diya sa mabungahon. Pero si Mr. Maluyahon, wala nakakita niya na tungod siya na diya sa balay sa inkinikanan, diya sa syudad sa Kaagi. Ang mais nagtubo yapon sa mabungahon. Pero si Mr. Muluanon, wala nakakita niya na tungod nagstay siya diya sa iyang pension house sa syudad sa Pangluod. Pipili ka si manat nilabay ang ting-ani niabot. The harvest came. Ang pag-ani nana. Watch me. But only Mr. Mauswagon was there to receive the benefits of the harvest. Si Mr. Mauswagon lamang anadito sa mabungahon sa pagdawat sa mga benepisyo sa pag-ani. Watch me now. Mr. Madalion nagpugas sa saktong liso sa saktong lugar. Tinood ba? Mr. Maluyahon nagtang sa saktong liso sa saktong lugar. Mr. Muluanon nagtang sa saktong liso sa saktong lugar. Pero si Mr. Mauswagon lang naka-enjoy sa pag-ani. The only one who enjoyed the harvest, watch, was the one who stayed in mabungahon. Turn back with me to our text verse in Galatians chapter 6, verse 9. Galatians chapter 6, verse 9. Kung nana say amen? And let us not be weary in well-doing, for in due season, sa saktong panahon, we shall reap. Kita mag-aani. If we faint not. Nga naman ang laing mga farmers wala naka-ani sa pag-ani diyan sa mabungahon.
because they quit before the harvest arrived. Sila nag-undang sa wala pa niabot ang ting-ani. Usa, dili buot nga maghula. Kailangan siya mo kita sa benepisyo karon. Kailangan mo kita sa bunga karon. Nailain na discourage. Tungod lasud kayo, na mga problema. Naghuno na siya, makabalik siya sa iyang kaagi. Ang lain na samok tungod sa mga problema, tungod sa bagyo, sa kinabuhi. Pero ang result sa katapusan, pareho sa tanan. They planted, but they didn't get to harvest. Sila nakapukas, pero wala sila naka-enjoy sa pag-ani. Tungod diha sa taliwala. Ya sa tunga-tunga. Nagtanong na, pero wala pa ang pag-ani. Nag-undang na sila. You know, nobody quits in the middle of the harvest. Wala farmer mag-undang diya sa panahon sa pag-ani. O nindot yun ni, nanay, bunga, nanay, ginansya. Diba? Dagang tao mag-undang uman sa pagtanong, samtang maghula sa pag-ani. Many Christians, that's exactly what they do. They start serving God, but they never reap the benefits because they quit before the harvest. Magundang sila kung wala'y pasensya. Dili ka na maghula. AJ, Daddy's preaching. You look at me. You're old enough to be here. Dili sila ganan muhula. They want the blessings now. Let's just be honest. That's why so many pastors quit in the big time. I want to have more people in church now. Dili ko ganan maghula 10 years, 15 years, ganan kung simbahan mo tubo karon. Diba? Many Christians quit because they don't get to see the benefits now. Listen to me. That's the difference between God and the devil. The devil gives you the benefits first and the payment later. God makes you pay first, you get the benefits later. It's just the way it works. Some Christians get discouraged because of difficulties and challenges in the work. Pastor Mike, it's so hard. Others get mad. Masamo, masuko tungod sa mga kasulayan. Nga naman ang Diyos nagtuon niya sa akong kinabuhi. Tungod ganahan siya makapalo kung ikaw mo sali kaniya dili. Listen. In due season. Pastor Mike, why is our church so small? We're still waiting for due season. Sa Biblia, tukma na panahon. Nagahula ta para sa tukmang panahon. Ng Diyos mag-decision mo hatag kanato o nindo nga pag-ani. O kitang tanan mahibulungan. Sa itong drama? Sa iyo pang drama. We'll all be amazed sa mga blessings sa Diyos. In due season, we shall reap. Ang tanong mo, ang tanong mo, ani? No. Because the next sentence starts with an if. We shall reap. Pastor Mike, when are we going to see God's blessings on our ministry? When are we going to see, just really see God do something, see growth in our church and blessings in our personal life? Watch. We shall reap in due season. Don't know when that is, but in due season. If we faint not. Kung dili ta maluya o muundang. Right now you feel like, Pastor Mike, I'm trying to do right.
pero wala ako nakakita sa mga blessings para sa akong paningkamot. Okay. So you're still in between planting and harvest time. Don't quit in the middle. You already planted. You know the saddest thing about this story? Ang tulog ka tao na nagundang, ang ilang field nag-grow yapon po. Oh, not as well. There's a lot of damage, but I'll guarantee you, there's still corn in the field. But they didn't see it. You know all the people who used to go to our church that don't anymore aren't going to see the blessings when God sends them? We shall reap if we faint not. Can I ask you a question? Do you see yourself in this story? Are you one of these? Are you Mr. Medallion, in a hurry, impatient? God, when are you going to bless? When are you going to help us? That's me. Lord, why are you waiting to get the electric connected? You could do it anytime you wait. That's me. Are you thinking about transferring to the city of Kapaspas? Mr. Maluyohon, dali ma-discourage. Hun na makabalik sa imong kaagi. No, you can't. No, you can't. No, you can't. You can't go back. Or maybe Mr. Muluanon, na mga problema, magreklamo lang. Sukal. Kipoy na. Maglingkod ako, diri sa ako. Mention ako. Wala'y kalipay niya ng kinabuhi. Wala'y kalinaw. Miserable man. You see yourself in the story? Stay in mabungahon. Ipabiling. Diha sa mabungahon. One day you'll see the harvest. When every bad, every close.